is a plan of God. Muna'y plano sa Ginoo. But gikan sa sinugdan nga si Adan nakasala, misunod ang kamatayon dito ni Adan ug nahimo kadto nga panulundon sa tanang mga tao hangtod aning takna. Walay tao nga nabuhi nga ni edad ug usa ka libo ka tuig. Bisan lang gani og sa gatos ka tuig maglisod na ang tao. Mao nga kun ang magsasakyaw sa Dios nga ipadala sa kalibutan sama ni Jesucristo nga magluwas kinabuhi sa tao pisikal, dili na tuuhan, dili na dawaton, mapuno ka ng panulisot, mapuno ka ng panunglo, mapuno ka ng pagtamay, kay wala may ang tan-aon ninyo, ang tan-aon sa tao, wala may tao na nabuhi gikan sa sinugdan hangtod aning panahon. Busa dili katuhuan ang sanyaw nga magaingon nga ang mubaton sa everlasting life mao ang atong lawas o lawas nun nga kaimbang. Pero kung ato na pong balikan pagsaysay, balikan na to pagpanglantaw ang hinungdan sa kamatayon sa tao, kini tungod sa pagsupa sa subo sa Dios nga nagaingon. Magkakaon ka sa tanang bunga sa kahoy nga sa tanaman apan tanang bunga sa kahoy. Nga sa paggilas ni sa dawtan dili ka mukaon ni ana. Kay sa adlaw nga mukaon ka ni ana, mamatay ka gayon. Sa adlaw nga mukaon ka mamatay ka gayon. Di kaon si Adan. Pagkaon ni Adan, ang huna-huna ni Adan na abri. Nga nahibalo siya sa maayo ug sa dawtan. Ug mao na dayon ang tao karon. Nahibalo sa maayo ug nahibalo sa dawtan. Muna ngayon ang Diyos, karon ang tao nahimong ingon nga usa ka nato sa pagkahibalo sa may dawtan. Atong basahon sa Genesis 3 22. Sira ninyo na, sira ninyo. O mingon ang Ginoo nga Dios. Aniya karon ang tao nahimo nga ingon nga usa kanato sa pagkahibalo sa mayo sa nautan. O karon tingali niya ituyon niya iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. Tungod nini gihinginlan siya sa Ginoong Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pagkumasayuta nga gikuhaan kaniya. Unsa man to mga kaigsuonan? Human nasupak ni Adan ang pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagila sa maayo sa dautan. Ningon ang Dios karon ang tao nahimong ingon nga usa ka nato, nahimong ingon nga sama ka nato, nga unsa nahibalo sa maayo ug dautan. So dinhi ani nga punto sayutin nato sabton nga sa wala pa ni ay kanaan ni Adan kadtong kahoy nga nagila sa maayo sa dautan wala sa kalibutan kuno sa maayo aron sa dautan lunlon maayo ra ang itudlo sa Dios dito niya.
ila ug unsay dautan. Lunlon maayo ra. Nganuman tungod kay sa dihang naumol na si Adan, gidala sa Dios ang tanang matang sa mananap. Ug didto si Adan ang naghingalan sa tanang matang sa mananap. Mao nga ang diha sa unahuna ni Adan usa lang ang maayo, dili ang dautan. Ano sa anisulod ang dautan? Sa diha nga si Adan ni suba. Sa giingon nga dili ka mukaon ni ana kaysa adlaw ka mukaon ka ni ana, mamatay ka gayon. Mo nga kanang pagsupa gikan sa kamanduan sa Ginoo, gikan sa kabuoton sa Ginoo, gikan sa sugo sa Ginoo, mao na siya ang dautan nga say sa atong una-una. Ug mao na ang kamatayon. Ang dautan mga una. Karon, ang sunay gihimo sa Dios ani, kinahanglan aron ang tao makabalik ngadto sa walay kamatayon o immortal body ang atong lawas. May mo kitang immortal person, walay katapusan ang atong kinabuhi, immortal life. Kinahanglan kuwaon ang dautan. Kay kanang dautan mao kana ang namuna og kamatayon dito ni Adan. Unsa ni namatang sa dautan? Kanang pagsupak sa kagustuhan sa Dios. Sama sa gimo ni Adan. Nagisupak niya ang kagustuhan sa Dios. Mao nga nisulod ang kamatayon. Muna po sa example, aron ang Dios mahimo nga hari. Kay ang Ginoo gusto nga muhari siya sa tibuok nga kalibutan kanatong mga tao. Apan unsaon man niya pagkahimo nga hari, kundi ang iyang kabuoton mo'y matuman. Unsaon man niya pagkahimo nga labaw natong mga tao, kung ang atong pagbuot mo'y matuman, dili ang sa Dios. Sama sa gimo ni Adan. Mao nga gisampol niya si Adan. Aron nga kita makadawat sa paghari sa Dios na ubos sa iyang kabubuton. Dili isama sa gimo ni Adan nga wala siya nagpabuot sa Dios. Kung imo yung tanaw ni pag-ayaw nga isuod, sampol ra to siya, usa ra to siya kapananglitan. Nga ingon ana ang buhaton sa tao nga kinahanglan kita mopailalom sa iyang kasuguan, mopailalom sa iyang kamanduan, aron nga dili kita maisip nga dautan ang atong nauna walay dautan dito. O walay kamatayon ng lutos. Busa sa diha nga nidaghan ang kadautan di kani Cain ngadto sa kaliwatan ni Seth nga puli ni Abel. Gipadad-an sa Dios og silot ang kalibutan. Gipatay niya ang mga makasasala. Gawas niya kung tao nga iyang gipakamataro ng mga sinuwi. Uban ang iyang kaliwatan nga 8 o 4 o 3 ka buok o ang mga asawa sa iyang mga anak. Unang 8 ang naluwas, latas sa lunod, dilit siyam. 8 ra yun. Mao nga, dili man na maoy, plano sa Ginoo nga, ibak to zero niya ang kalibutan. Hukto niya patay nga mawala na yung tao.
Mga nabiling si Noe, si Sim, si Cham, si Japet, ang ilang mga asawa, aron nga pagbuba sa arka, pagbuba sa tubig, doon na po ibang kumbinhi ang kalibutan, nga dito ipalatay sa Diyos ang iyang mga kamanduan, aron nga kaning tao magpuyo o mahimong manununod sa kalibutan. Kay ang tao karon dili mahimong manununod sa kalibutan kay mamatay man. Mugani nga sa mga adunahan, nagpatuyang sila og buhat nga ikalipay sa ilang kasing-kasing kay ang ilang tao mubo ra ang ilang ginabuhi sa kalibutan. Daghan dito kay nabati ana sa YouTube, Facebook, sa kamay ra ang ginabuhi, si Tinta wala na. Cinta buhi man gani pero ini pangihi sablay na purol. Kung mabuhi mamagani ka sa 90, anang muta, namilit na spilok, di na mga tangtang, di na kang mamutangtang. Muna nga, mato pa nila sa pamikwinta ng kinabuhian. Unang bumba sila, hala, perting bumba. Kay mulos. Ruwa sila kay balo, nga doon na di ay formula ang Diyos. Mao nga, gikan dito ni Sim, nilatay ang kaliwatan dito ni Abraham. Gikan ni Sim, Arpaksad, Sala, Heber, Pili, Rio, Siro, Nako, Tahi, Abraham. Nilatay na dito ni Abraham. Dayon dito ni Isaac, dayon dito ni Jacob. Unya, ipabilanggo sila dito sa Ehipto sa gidugayon nga 430 katuig. Kung man maisip ang gidugayon nga 430 katuig, na tao si Moises. No, I'm sorry. Ni anang matapos ang 430 katuig, si Moises gisugo sa Dios nga kinahanglan kadtong mga kaliwat ni Israel nga dito sa Ehipto manggawas ug daghon pagbalik dito sa yutang saan nga gisaad sa Dios kang Abraham nga ilang amahan nga mao ang Kanaan. Sa wala pa sila mamuyo dito sa Kanaan, gibilanggo sila sa Ginoo sulod sa 40 katuig dito sa bukid sa Sinai o ginganlan kadto nga Mount Sinai. Dito gama ang gobyerno sa Dios nga gidumala sa mga saserdote. Kung ato kining tarungon pag-istorya, ang unang pundok nga gigama sa Ginoo, kingdom of praise. Nganong kingdom of praise man? Tungod kay pagbuwa nila sa Ehipto, niadtong 487 ang mga katawhan nga gidumak niya giagap ni Moises dito sa bukid sa Sinai, gisaaran kadto sa Dios sa pag-ingon, "Ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation." Basahon nato sa Exodo 19. Hangtod sa 6.
sulat, I'm sorry, nalimot kong sulat sa topic. Wala yung isulat ng topic. Tingala mong nalimot mo ko, no? Kagaya ko nung ninyo diha utso. Nalabay daligramo na ko, nakalas ko nung kay utso. Sige lang, di mampud ko mo yung atag na buki palit utso. Ano ka pala ka? Mamputa na ngayon ninyo, no? Topic. Ang tinuod. Nga tinukod sa Dios nga Amahan. Ang tinuod nga tinukod sa Dios nga Amahan nga katawhan. Topic number 1. Topic number 2. Ang kinabuhin tayo. O ang tinuod nga kaluwasan. So, nanatay topic, mga kaigsunan. Ang una na itong na-topic, mao ang tinuod nga tinukod sa Dios. Niabot na sa Ehipto, no? Ang atong unang topic unta dapat kaning ang tinuod, ang kinabuhig dayon o ang tinuod nga kaluwasan. Kung dali atong itapit karon. Continue na lang tani. Pero niabot na ta sa Egypt. O na ta sa Egypt, sa Mount Sinai na ta. Karon atong klarohon ni mga kaigsuonan. Kung unsa gyud ang tinuod nga titulo sa katawhan sa Dios, dili sa kalibutan. Kay daghan karon nga pundo nga naglipat gikan sa kamatuoran sa Dios. Pero pagbuot pag ako mas Ginoo. Kung sa may tuyo, aron pang itaon ang tinuod nga katawhan sa Dios. Munang ang tinuod nga katawhan sa Dios kumplito naay specific place, specific title, specific time. Nangagi na sa tanan. Dili kay mahatag istorya ba na niya. Naisagol tinunto. Naisagol bitong lipat-lipat. Paano nga itong klaruhon yun kay anira ba itong kaluwasan mga igsuon? Nga atong gidahom, di ra ba mo kay paluana o tinuod ba nagdili? Kaya ang kaluwasan sa tao mao ang paglaom niya tungod sa iyang sagyaw, sa iyang pangulo, sa iyang pastor, sa iyang ministro, sa iyang pari. Mao na nga naingon ana, no? Totoo sila na mani inani ang tilong ng kaluwasan pero dili ay dinhi sa Proverbio 16:25 muna atong pamalandungan mga igsuon. Muna atong klarohon
ning kalibutan. Proverbio 16:25. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Ani very lansis na pagkaistorya sa Dios. Adunay usa ka dalan nga daw matarong sa tao. Sa ato ang tao naglaom siya nga matarong ni nga pagtulunan. Una-una sa tao nga nabihan atong kaluwasan kung sumala dire adunay dalan nga daw matarong alang sa tao. 16:25 sa Proverbio. Apan ang katapusan kung sa ending mao ang dalan sa kamatayon. Usa ka ng kamatayon mga igsuon, usa na siya ka panghimaraot sa Dios nga dili ginamoy sagpuan sa atong natong mga tao nga naglaom og kaluwasan. No? Dili ginamoy sagpuan sa tao nga naglaom og kaluwasan kay nato dili ko. Dunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao, apan ang katapusan niya na dalan sa kamatayon. Dili ginang kamatayon mo isang tuwan. No? Proverbio 16:25. Karon mga igsoon. Atong klarohon gini kay niabot na biya ni og 40,000 na pin ka relihiyon sa tibuok kalibutan. Klarohon ginato kay gani kami ingan lang ni og sulbo. May palong mo sa word nga sulbo. Buto. Ato ko nung musayon og mayo kinsa di kahimot ko. No? Awat-awat ba ning ato? Ako sila awat-awat. May ning kasulatan atong kusultiyon. Pero tagay ang Bible in English. In English man ang title yung dibuta. Asa na ta karon? Niabot na ta sa Sinai. Dito sa Sinai misulti ang Dios. Ni Moises. Basahon nato sa Exodo 19, Kapitulo 5, versikulo 6. Busa karon sila aning panahon na mga igsoon dito na sa Sinai. Ikatulo na ni kaadlaw gikan sa ilang pagabot sa bulan sa Siban. Kaya niabot sila gikan sa Ehipto dito sa ilim ni Anam sa 15 sa bulan sa Sep. Ibig sabihin 1 month. Then niabot sila sa Siban. Anang bulan, niabot sila sa Sinai sa bulan nga Siban. Kanang Siban ikatulo ka bulan kana sa kalendar sa Ginoo. Sa Bible ng kalendar sa Ginoo pero gitaptapan guning mata sa mga sayante. Ani mga astronaut kuha ka man sa Ginoo og abilidad kay ang Ginoo may gahatag nato og abilidad. Una dili ta mayo tamay-tamay. Ang atuwa ba isulti nato og sa Ginoo. Kayon sila nga ako kuno nanamay ko nandaot ko. Ang pagsulti ko sa kamatuoran mga igsuon, makadaot di sa mga piki. Muna ang i-reply, nandaot ko. Kay, daot man itong ilaha. Pagsulti na ito sa kamatuoran, ang ilaha daot. Pusa, pag-reply na, nandaot ka, nagguba ka. Saan man ito pagguba nga, kung mag-study ka, studyhan niyo yung mayo, nagguba naman daan. Wala ka man daot, kay daot daan. Isulti na ito ang daot, aron maulian itong daot. Tanawan ninyo. Kalendar palang daan, tigbak na. No? Klaro, kung tataw kayo, ang kalendar sa Ginoo. Abib, Sib, Siban, Tamus, Ab, Ilol, Itanim,
Bul, Chislin, Tibit, Sibat, Adar. Asa man niron? Ninyo? Ha? Kana pa lang dan kung itima nato na. Alam niya itong mga tao nga kita gitawag og magsukit-sukit. Dili itong manindigan lang ba? Kaya namo gitawag manindigan yun. Kana gitawag lagi pit defender. Kanang ingon nga batay kung batay. Basta kay diri lagi ko. Naman na ya. Wa di kagawasan imong kalangana. Klaro yun ang istorya. Kaya naman nga uslan nga kuan na inunani mo akong kahimtak tumugod sa ako ang kuan. Panindigan na siya, kuya ko nga, impirno imong kalagana. Kay ang istorya sa Ginoo galakaw. Mo gani nga daghang mga pangulo diri sa Pilipinas. Gisugo ko sila sa Ginoo, gitagaan ko putok sa Ginoo. Pero kung saan man kanamang gyud ay koy selected yun, nga pinaka-selected sa Ginoo. Kay Ginoo may gamugna ng tanan. Ginoo gasugo ang mga pangulo sa mani Pastor Kibuloy. Isa kay gahata og utok ni Kibuloy si Satanas. Ha? Sila tingali mo to, sila nga gahata og utok ni Kibuloy sa Satanas krokodilo kay ang tag-iya sa atong gahala ng Dios lang. Ang tag-iya sa kanang utok sa tao, Dios ang tag-iya. Oh. Imong mapamatod na sumala sa Isaias. Asa? 40 dili 45 city. Sahon na to. Isaias 45 city. Wala pa ta naka sa atong topic mga igsoon ha. Sahon sa nato din akong gisulti nga mixed-up. Ako nagahimo sa kahayag o nagabuhat sa kangitngit. Ako nagabuhat sa pakigdait o nagahimo sa dautan. Ako mao ang Ginoo nga nagahimo ni ining tanan nga mga butang. Siya ang nagkasabot. Ang Diyos mo'y gagamang pakigdait, siya mo'y gagamang mga dautan. No? Mawali nga ang kalimutan, drama. Kunya natay direktor. Ang direktor mao ang Dios. Gagama siya og kahayag, gagama siya kangitngit, gagama siya matarong, gagama pod siya dautan. Matod sa atong ibasa. Kung madili ta sama ni Ibuloy, sinugo na sa Ginoo. Ang sinugo sa Ginoo, Katoliko Romano, sinugo sa Ginoo. Pero dili ihatag tanan ang kaalam dito kay unsa pagbuha sa Ginoo unsa may pilian. Unsa may tahion sa Ginoo kung matahi na ang tanan. Ang pag-sit up ni Martin Luther sa 1517 Ginoo to. Mo igagama. Sunod ni Martin Luther unsa? Sa 1517, si Martin Luther, dayon sunod, Presbyterian. Dili na Ginoo kabuhatan na nila. Lutheran Church, Presbyterian Church, Methodist Church, Anglican Church. Kana silang tanan, puros Ginoo ang gagama na. Kay mga arat ka kana sa Ginoo nga gigama dinhi sa kalibutan. Aron daghang mga tao ang maluwas nga mosakay ang mga punduan. Kaya ang arka karon nga gigamit sa Ginoo dili na mamutaw sa tubig. Kaya ang silot nga ipakanaog sa kalibutan dili naman lunok sa mangnoy. Ang silot nga ipakanaog sa kalibutan mao naman ang mga sakit, mga katalagman na mo'y hinungdan nga niabot tungod sa dakong kapumot sa Ginoo. Mga tunglo man na. Atong basahon diri sa kasulatan. Dili man kay kitang tao nanunglo, ang Dios may nanunglo. Di ba? Ni diri tinunglo katong tao
ba na diri sa kasulatan? Ingon na Ginoo, matinunglo ka sa imong pagbuwa, matinunglo ka sa imong isa ka atong basahon. So nga sa kisa to'y gabuhat sa kangit-ngit, kisa gabuhat sa dautan, ang Diyos. Ang Diyos ng tanan. Sa Deuteronomio 28:15. Apan mahitabo nga kung ikaw dili magapatalinghog sa tingog sa Ginoo nga imong Dios sa pagbuhat sa tanan niyang mga sugo, kita mo? O sa iyang kabalauran nga akong ginasugo kaninyo nining adlaw nga kining tanan nga mga panunglo moabot kanimo o modanga kanimo. Kinsay gadala sa mga panunglo? Kinsay gapadagat sa mga panunglo? Unsa man nga panunglo? Matinunglo ikaw dito sa lungsod ug matinunglo ikaw dito sa kaumahan. Unsa hinungdan? Unsa hinungdan ning tanan? Wala ka nagpatalinghog sa Ginoo nga atong Dios sa pagbantay ug sa pagbuhat sa tanan niyang mga sugo ug sa iyang kabalauran ug sa iyang mga tulungan. In simple analysis, ang tanang katalagman, mga kamatay, mga kalamidad, usa ka na kapanunglo sa Ginoo dinhis kalibutan sa tanang bato sa tanang mga tao nga ang hinungdan dili pagpatalinghog sa iyang tingog. Buti pasabot, wala musugot sa iyang tingog. Unsa iyang tingog? Kabalauran, tulungan mo ug mga sugo. Nya ka lang kabalauran, tulungan mo ug mga sugo, mga igsud, pwede man ang isura. Kay naa naman diha nang giingon nga bakakon ang tao nga moingon nga siya nahigugma sa iyang Ginoo apan wala nahigugma sa igsuon nga iyang nakita. Bakakon kuno ang tao nga moingon nga nahigugma sa Dios nga wa niya makita pero sa iyang igsuon nga iyang nakita sa may higugma. Diha nakita kanunglo naman na kayo yung resulta na. Mga kinahanglan ang tanang mga kaigsuonan karon mag-uli sa maayong pag-uli muna ito ng subject niya. Magsinabdanay ang mga tao. Kahit na may role, hindi ka mo sunod sa role, panungluan. Panunglo sa kaumahan. Sa malina yung gingo dire. Matinunglo ikaw dito sa lungsod ug matinunglo ikaw dito sa kaumahan. O niya kung sa maninga matang sa tunglo dito sa kaumahan. Alita sa 28:62. Oh. 28:22, I'm sorry. Ang Ginoo magahampak kanimo sa thesis. Na by thesis ron nga sakit? Na thesis wala. Naa. Unsa man na siya sumalas sa sulatan? Hampak di sa Ginoo. Na di ka thesis. Unsa pa? O sa hilanat. Ultimong hilanat, hampak din sa Ginoo. May gani na medikol. Madala raw biologistic. Ang Ginoo manggapit diya ang medikol o biologistic. At least naulian ka pero nahampakan. Kung sa may hinungdan sa hampak, ingon ang Ginoo ayaw pataligsik. Ayaw paulan man ka. O di, sala to dili. O di na hampak. Kung sa may sunod, ug sa kainit ka daw kalayo, ug sa espada,
o sa kaguol kay nanali o sakit sa mga tanong o magaluto sila kanimo hangtod nga mawala ka. Unsay panunlo sa kaunahan? Sakit sa mga tanong. Ya panunlo ba nila? Sa Dios. Munang aron nga di na ta matuluhan sa Ginoo. Muundang ta ni anang pagsupak sa iyang kabubuton. At least, manay buktong bagay nga makagawas tagikan ng silot sa Diyos. So, nakita na to nga kami magtunglo Diyos ko. Dili kitang tao may tunglo. Na may tunglo ko na ning kulira, atay. Kaso lang ang atay, murag, huwag mo paspason sa manang atay, atay niya ko na. Nya, anang kulira, sakit man ko na. Ay ba mo kung sa sakit anang kulira? Balik ka kamatay? Adili ay pataka man daw. Nuka! Dagko kayo. Nya, kanang yawa ka. Si Jesus sa isang Pedro. Pero kaning tulo na himong murag expression ba? No? Expression na lang sa tao. Tungod sa kasuko. Kanang mga pare, may mga na sila madupa-dupa sa altar, pero kusogin naman lukok silang tatawa. Kaya na may gaplansa. Sulog ito ng sitsik niya pagkuha ka ng suso pare. At lukok may nang gaplansa. O niya, mo ito nga, ay na may bunya ka to, mo ito nga paggawa sa simbahan, puro-puro ko sa kasuko, nabuhian ng bata. Paghawig, dumusapit dito sa kunaan sa apaning tawa. Mudmud mo lang sa tawa. Kaya, nagkuro-kuro pa siya. Kasuko, nabuhian, nahaplos. Umo ng bata ng pagkabalintong dito sa tawa nga, bunyaganan. Balik ta. No? Balik na ta. Dito na ta dayon sa unang topic na ang tinuod sa Dios. Ang tinuod na tinuod sa Dios. Nga mahan nga katawhan. So mani, di man masabot og way. Ang tinuod na tinuod sa Dios nga mahan nga katawhan. Unsay titulo ani? Karon natong paminawon. Balikan natin basa ang Exodo 19. Karon may bawa na to ni o kinsa gisulpot ani ba? Ana bitaw? Ana ra bang sulpot? Buntot. Nabitaw sila kay intra sa sik. Kay rehistrado naman ta sa sik ani. Yung mga gisulaya, di nang sulod. No? Busa karon kung kamo magapatalingho gayod sa akong tingo o magabantay kamo sa akong tugon nang kamo di man niya kamo kani kamo ha mamahimo nga akong kaugalingon nga kabahandi gikan sa kinataliwan-an sa tanang mga katawhan kay ang tibuok ngayon ta ako man. Isa sa outside. Kung alam ka na ko, kamo, katong mga tawhanan, mahimo nga usa ka ginharian sa mga saserdote. Munang kingdom of praise. Ang title ng katawhan sa Dios is kingdom of praise. Wala ka naggama-gama, wala ka nagtumutumo, wala ka nagpakaruminon. Kaya ang tinuod mga mubuwa sa kalibutan, naaman niya ang kaluwasan na tugon. Yan, ato rin yung idugang-duga, atong masahon ko na sa English. Okay, sahon na to sa English ha. Diri sa Exodo 19.
5 at 6. Now therefore, if ye will obey my voice, and keep my covenant, then ye shall be apa. Sa manin, di mo kayo maklaro. Isa ni? Ha? Dili. So manin niya. Ini, tanawa ko na kuliho. Ini, fish na fish. Ini manin. Ha? Peculiar treasure unto me. Above all people, for all the earth is mine. 6. And ye shall be unto me a kingdom of praise and unholy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. Di para mo. Ha? Sa di gisulti diri? Tapos bubasa para masaktan. Balik ko na to ha. Now therefore, if ye will obey my voice, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. And ye shall be unto me a kingdom of praise and unholy nation. These are the words which thou shalt speak unto the children of Israel. These are the words thou shalt speak unto the children of Israel. Mo ipasulti, mo ipawali. Unsa ipawali? Na kaning katawhan gingharian aning mga saserdote. Meaning to say, kung isgot na ni ka o kingdom of praise, pagpanggawas pa lang sa Ehipto, naanan ng kingdom of praise. Ha? Unya, tinuod pa ni. Nga natukod. Nga naman, ang mga priest ani nagsugod dayon ni Aaron. Gikan sa banay ni Levi. Aaron o si Moises. Moises dayon dito ni Aaron. Pag namatay ni Aaron, dito sa iyang anak na si Eleazar. Pag namatay ni Eleazar, dito ni Finish. Pag namatay ni Finish, dito ni Abiso. Pag namatay ni Abiso, dito ni Boki. Double C ba ni? Pag namatay ni Boki, dito ni Ozi. Yo ba ni? Yo? Spelling? Double Z. I. Pag namatay ni Ozi, mga anak niya
si Itamar. Pero kaning duha si Nadab ug si Abihu namatay una ni Aaron. Ay nagpakasala sila batok sa Dios. Mao nga duha na lay na bilin nga yung anak si Eleazar ug si Itamar. Katong line up ni Zacarias dito to sa laray ni Itamar. Katong line up ni Zacarias nga amahan ni Juan Bautista. Ay di pag-abot dito ni David, di bahid man ni 24 ang mga saserdote. Wala man isa kanang ilang mga pinder-pinder ya. Mga pinder, wala mga kuni dito na nila mga istoy-istoy, mga tuis. Dili dapat gyud na ba? Sunod ni Ose, Linsa. Ha? Si Rayas. Ana, no? Mo ba na spelling? G-E-R-I Ana. Si Rayas, Dayon is si Rayas man. Ana. Then si is. Tama. Pag namatay ni si Rayas nanganak ni Mirayo. Nga mao ang uli sa iyang anak. Dayon Azarias. Dayon Amarias. Sunod Achito. Sado is Z. Sunod Shalom. Sunod Hilkias. Sunod Azarias. Sunod Sirayas. O gyapon ang spelling. No. Moro gyapon? Is name? Anak. Dayon Sirayas. Dayon si Isdras. Mao ni mga pamatuod na nagipinda o praise o mao ni ang mga high praise atong panahon na. Dili kay gagama-gama kagato. No? Dili kay wata ka pamamao, wata ka gama-gama. Kay mingon na ni kingdom of praise. Mao na ang ginos Ginoo nga, ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. These are the words. No? These are the words that thou speak into the children of Israel. Mao ni ang pawali. Mao ipasulti. Unay buot ni pasabot. Atong basahon sa Exodus 19:16. Kung alam ka na po, kamo mahimo nga usa ka ginharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod, kini mao ang mga pulong ay pamulong mo sa mga anak sa Israel. Sa ato pa mao ipasulti mo isangyaw. Mao nga ang Ginoo dayon at kung panahon na nagbuhat og mga saserdote gikan sa banay ni Aaron. Gikan ni Levi. Ay kadto si Levi usa to sa napulog duha ka mga anak ni Jacob. Unya kana si Moises ug si Aaron banay na ni Levi. Kung kana si Moises saserdote na, mabasa gyud ang sulatan. Saserdote. Nagama din ang Ginoo og mga saserdote, mga high priest. Kadtong mga maghuhukom gikan ni Otoniel, Ao, Deborah,
Gideon, Tula, Jair, Jepti, Ibsan, Ilon, Abdul, Samson, Boet, o Abyar. Mga saserdote ko sila tanan. Puro to mga saserdote mo nga kanang gobyerno sa Israel sa una nga gidumala sa mga maghuhukong kingdom o Kristo. At kung dito sa paghari ni Saul, David usulong ng kingdom o Kristo ang ilang kagamhanan. Ngunang katunayan, nabaturan, si David nagpili og 24 ka mga saserdote. Basahon nato sa unang mga hari 24. Unay, kuan nganong na 24 ang pinalaya. Muna ilhanan nga anong mabuwa karon? Mao ang kingdom of praise kay katong si David gagamag 24 mas pinalaya ng 24. Kanang gitawag daw 24 ka mga ansyano. Kanang 24 ka mga ansyano. Saserdote man na. 24 ka mga saserdote atong basahon sa unang mga hari kapitulo 20. Unang mga hari, ito to? Unang Kronikas. Unang Kronikas, I'm sorry. Unang Kronikas 24. Sorry ha. Unang Kronikas ay 24. Yung talagsara kay nato itapit mga igsoon. Awa ha, itong sugdon sa uno. Ang mga pagbanos-banos sa mga anak na lalaki ni Aaron. Mao kini ang mga anak na lalaki ni Aaron, si Nadab ug si Abyo, si Eleazar ug si Itamar. Apan si Nadab ug si Abyo namatay una sa ilang amahan ug walay mga anak. Busa si Eleazar ug si Itamar naghimo sa katungdanan sa saserdote. Og si David uban kang Sadok sa mga anak na lalaki ni Eleazar og si Ahimelech sa mga anak na lalaki ni Itamar. Nagbahin kanila sumala sa ilang pagkasunod-sunod sa ilang katungdanan. Og diha pay daghang mga taong pangulo nga nakita sa mga anak na lalaki ni Eleazar kay sa mga anak na lalaki ni Itamar. O sa inyo ni Ana sila nagbahin sa mga anak na lalaki ni Eleazar dihay napulo og unom nga mga pangulo dito high priest sa mga balay sa mga amahan o sa mga anak na lalaki ni Itamar sumala sa mga laray sa ilang mga amahan 8. Pila tanan? 24. Karon atong tan-awon iko na to. Mao kini ang ilang pagkabahin-bahin pinaagi sa pagpapalan o sa kabahin uban sa lain kay dihay mga prinsipe sa balang puluy-anan o mga prinsipe sa Dios. Sa mga anak nga lalaki ni Eleazar o sa mga anak nga lalaki ni Itamar. Puro magtrapuhan ni Tinugapon mong sorry ha. Mugapon naman, diigang naman. Ha? Maka na, no? Mugapon ha? Ano mo? Dikit-dikit. Naabot ni Abret. Anak, no? Sud mong iro. Irkunon dalang ni, irkunon. I'm sorry mga igsoon, no? Di kayo na po makuha ng pagbasa, humikan na rin. Di kayo makuha na to. Kaya asa na to? O, size na ta, size. O si Simias, ang anak na lalaki ni Nathaniel, nga iskriba, nga sa mga libihano, nagsulat kanila sa tubangan sa hari. David,
o sa mga prinsipe, o kang Sadok na saserdote, o kang Ahimelech, anak na lalaki ni Abiatar, o sa mga pangulo sa mga balay, sa mga anahan, sa mga saserdote, o sa mga libihanon, o sa kabalay sa mga amahan, gikuha alang kang Ilyasar, o sa gikuha alang kang Itamar. Karon, ang unang palad ni Dula ngadto kang Juwari. Sulat na to, ang Juwari. Di na. Ang ikaduha ngadto kang Jidaya. Ang ikatulo ngadto kang Harim. Ang ikaupat ngadto kang Syurim. Ang ikalima ngadto kang Malkias. Ang ikaunom ngadto kang Mijamin. Ang ikapulo ngadto kang Kus. Ang ikawalo ngadto kang Abias. Kinsa ni ikawalo? Si Abias. Mao ni diha sa laray ni Itamar. Diha na niguwa si Zacarias. Manang kung imong basahon diri sa Lucas, laray siya ni Abias. Dito sa laray ni Jesus. Lalo mo din ako kay ang kaluwasan na pinakasalalay ni Jesus sa duniya. Kapag nakataka tao, pamatuod, bisa di tinood. Sa mga adlaw ni Herodes na hari sa Huda, Lucas 1:5. Dihay usa ka saserdote nga ginganlan si Zacarias sa laray ni Abias. Og siya may asawa nga usa sa mga kaliwat ni Aaron ug ang iyang ngalan mao si Elizabeth. Kadto si Elizabeth kaliwat ni Aaron. Muna si Zacarias sa laray ni Abias dito sa kang Itamar nga said. Sarato. 11. Ang ikasiyam ngadto kang Jisua. Ang ikapulo ngadto kang Sikanya. Ang ikanapulo ug usa ngadto kang Eliasib. Ang ikanapulo ug duha ngadto kang Hakim. Ang ikanapulo ug tulo ngadto kang Upa. Ang ikanapulo ug upat ngadto kang Isibya. Ang ikanapulo ug lima ngadto kang Bilga. Ang ikanapulo ug unom ngadto kang Imir. Ang ikanapulo ug pito ngadto kang Yezer. Ang ikanapulo ug walo ngadto kang Apses. Ang ikanapulo ug siyam ngadto kang Tibaya. Ang ikakaluhaan ngadto kang Hezekiel. Ang ikakaluhaan ug usa ngadto kang Hakim. Ang ikakaluhaan ug duha ngadto kang Hamul. Ang ikakaluhaan ug tulo ngadto kang Dilaya. Ang ikakaluhaan ug upat ngadto kang Maasya. Kini mao ang pagsunod-sunod kanila sumala sa ilang katungdangan sa pagsulod sa balay sa Ginoo, sumala sa tulumanon nga gihatag ingon nga ang Ginoong Dios sa Israel nagsugo kanila. Unsa ni sila? Mga saserdote nga 24. Busa kanang 24 kaansyano sa pinadayan, mao kana ang 24 kasaserdote nga pinili ni David. Mao nga kanang mubuha karon sa kalibutan is kingdom of praise. Nganong kingdom of praise? Ha? Nganong kingdom of praise? Kay ang husay sa kasulatan dayon, ang mamao kaniadto mamao ugma. Mo na husay. Ang mamao kaniadto mamao ugma, ang nahimo kaniadto padaymo manugma walay tangwang ilalom sa Allah. Karon ang kaniadto is kingdom of praise. Mo na namao kaniadto. Mo na namao kaniadto. Ang mamao ugma kingdom of praise hapon. Kung ang
gipangita sa Dios pag-usab kadtong ginasa ko pa ang pangitawon na dili, ang pangitawon nga umaabot mao ang kingdom of Christ. Kay ang pangitawon sa Dios ingon, pangitawon sa Dios pag-usab kadtong wing-agi na. Munang kamatuoran diri sa pinariyag, dunay gitawag og 24 ka mga ansyano. Which is mga priests. Anak sila. 24 elders. Mo'y pinili diri. Nganong kinahanglan man tinuod ka nga pangitaon? Yes. Kay ang dumala sa gobyerno sa Dios, puros mga sacerdote, puros mga pari. Kuya ang pangutama, asa man ni mamao kaniya to? Asa man ang ugma din ani? Ingon ani ang kamaturan ng tultol sa taatong tinuod na kaluwasan ng igsoon. Ilan ni ang hitabo. Kanang kingdom of praise sa pagkasala ni David o ni Salomon, ang Israel na bahin sa duha ka bahin. Dito ni Roboam o Jeroboam. Niining panahon na ang Israel o ang Huda kanunay na nagaguba tungod sa panag-ilog kunting sa kanila ang tinuod nga modumala sa gobyerno sa Dios. Muna nga nag-ilog sila. Unya ang kingdom of praise nahanaw, na-stop, nahunog. Ano man? Kay ingon ani ang hitabo. Kanang kingdom of praise, naanay mga buluhaton, naanay mga kabalauran, naanay pista sa tinapay nga walay libadura nga magsugod sa pitsa 15 sa Abib ug matapos po sa pitsa 21 sa Abib. Muna'y mga kabalauran ng kingdom of praise. Naay mga pista, naay mga tulumanon, naay mga pagpahulay. Kay kadtong mga kasubuan diha, kingdom of praise ng tanan. Wala may lain na to. Mapitong di ko mahadlok musulti nga kanang kingdom of praise. Wala pa mataw ang inyong lulo sa inyong lulo. Wala pa ng katoliko na may kingdom of praise. Ganoon, pagbuwa sa Ehipto, gagama na ng Diyos ng mga saserdote, oh. Ha? Kalayo na kayo ng simbahang katoliko Maria Jose. 80 century na na. Samantalang ang kingdom of praise, BCE pa, before Christ era. Pagbanggula sa Ehipto, niya ng bulan sa Abib, ng bula, pag-abot sa bulan sa Set, dito sila sa Sinai, 40 katuig, bilanggo sila sa Ginoo dito, aron tudloan sila kung saan pagdumala ang kagamhanan na dumalahon ng mga pare. Dumalahon ng mga kung saan pagdala ang gobyerno ng mga pare ang dumala. Usa sa bawal ani kanang pagsimba og mga laing Dios-Dios. Pagsimba og mga Dios-Dios usa sa mga bawal niya. Pero sa may nahitabo pagkasala ni Solomon, nabahin ng Israel sa duha dito ni Roboam ug Jeroboam. Pag-abot na sa panahon nga si Roboam magdama na sa pista, magsilibrar na sa pista, nga alang sa kingdom of praise. Si Jeroboam gabuhat og Dios dito sa Betel. O ang mga tao nga unta mangadto sa Jerusalem wala na niya pagtuwa. Dito na niya ipasimba sa mga larawan. Basahan ninyo lang. Kasulatan. Ngunang ang kingdom of praise wala na ma-exercise. Naara ang kingdom of praise pero wala na ma-exercise. Wala na makinabuhi. Kay ang templo ilan ang gisiraan katong templo ni Solomon. Kanos ang manahugin o balik ni paghari ni Ezekias. Paghari ni Ezekias, si Ezekias nagbalaan o balik sa mga saserdote. Mao nga instead nga magsilibrar sila sa unang bulan
sa Abib, sa unang bulan nga maong Abib, pit sa 15 ngadto 21, wa sila kaselebrar dito sila sa bulan sa Sep nga ikaduha. Kay alang 21 ilang giabrihan ang Jerusalem, ang templo, ilang gihinluan kay kalibangana na puno ng bugaw ug ang mga saserdote iyang ipabalaan. Aron sa pagselebrar pagpadayon sa mga pistahon, pista sa tinapay mo rin paduka. Ayaw ninyo nito. Kay ang mga luwas na kay sila paita kayo. Maglaom ta sa dili tinor. Nya ato pa yung ipanghambog. Pagkamatay ni Ezekias, ni puli si Manasseh, palong na po ang kingdom of Christ. Wala na pong luwa kay ang Jerusalem, isirad ang balik ang templo. Nabalik o katibulaan ang mga tao. Hangtod nga niguwa si Nabucodonosor niya ng 600 city. Pagka 606, ipalibutan ang Jerusalem, kung ipihan sila sa Babylonia, pagka 604. Dito sa Babylonia, ang kingdom of Christ, dito na sa kasing-kasing ni Daniel. Ang mga pahimangno, mga pag-ampo, di na sila makahimo, ay gidala sa Babylonia kanin. Pagtulong na anak. Wala mo biya si Daniel, mo di kaluwas ni Daniel dito. Kaya kanto sila, kingdom of Christ, tanan. Kunya, niingon din ng Diyos. Nang niulang din ng Diyos, niingon ng Diyos, silutan niya ang Babylonia, human isip ang 70 katuig. Sa unato, Jeremias 25:12. O mahinapo sa matuma na ang kapituan katuig. Pagasilutan ko ang hari sa Babylonia. O kanang nasura na gaingon ang Ginoong Diyos. Pagayhimon ko nga biniyaan sa walay katapusan. Mao nga nahitabo ang pagsilot niadtong tuig 538 BC ug mibuwa si Dario ug gipatay ang anak ni Nabucodonosor kasabisasan. Pag hari ang tuiga sa Persia ni ihapag 81 katuig. Usa pa nakabalik ang mga binihag ni Nabucodonosor na mao ang mga Israelitas dito sa Jerusalem. Pagbalik dito sa Jerusalem, ang saserdote dito si Esdras, mo saserdote. Si Nehemias o si Jiswa. Muna yung mga saserdote dito, si Jiswa, si Nehemias, kunya ilang gobernador si Zorobabel. Gitagalan lang to o 40 inuibi na tuig. Muna miingon ang Ginoo, busa ibaloy og sabta pagmula sa sugo paghiuli o pagtupod sa Jerusalem. Anak sa Mesiyas ang prinsipe mapito kasimana. Sa to papahulayon ang Jerusalem. Papahulayon ang mga tao sunod ang 40 ka tuig. Sa ika-50 ani ipamantala ang kagawasan. Dili kay kataka-taka taguan ba? Ano Unang, ingon na niya imantala ang kawasan sa kasimpinta. Ano sa ito namantala? Pagpamuli na nila, human maisip ang 40 ka tuig na human ang mapito kasimana. Pag human ang 40 ka tuig, nipuli ang mga saserdote nga mauna itong laray ni Caifás. Wala na ang Diyos ani. Nibulag na ang mando sa Ginoo adtong katawhana. Nga naman kay ang tagna kinahanglan nga ma-materialize. Adtong tagna ni Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Alang kanato ang usa ka batang lalaki ng tao ug ang kadamhanan idatungtong sa mga bata. Sa to pa ang tahas sa pagpayuli sa gobyerno sa Dios na mao ang kingdom of Christ dito sa Jerusalem na iya ni David. Si Jesus na ang gitahasan. Pagbuhat ni Jesucristo, wala ni matuman. Wala ni mapayuli. Busa di balhin sa usa ka nasod. Katong di balhin dinhi kingdom of Cristo. Kay kanang kingdom of Christ mao na ang gingharian sa Dios.
gingharian sa Dios. Yung gani ka gingharian sa Dios, mo na gingharian sa mga saserdote. Kaya ang Diyos may nasulti, ye shall be unto me a kingdom of praise and a holy nation. These are the words thou shalt speak unto the children of Israel. Kanang giharian na sa Diyos, mao ang kingdom of praise. Kasi yung isang to, nga nga ito, hindi ko na ilihis. Na ang Diyos may gama, ang mga kaya, anong mga saserdotiya. Siya pag ganay gamando dito ni Aaron, na inigamatay ni Aaron, na niyahan sa sultana, dito ni Eliasan. Ipasuot. Sa wali paglipod, yung imong na ikaging harian sa Diyos, mauna ang kingdom of praise. Sumala din sa kasulatan. Nang kay ibalhin man kaya wag man matukod ni Jesus dito. Pagbalik kay katong gingharian, katong kingdom of praise dito, naalis naman to ni nagbuwa ang tong mga official aning tabanus na pagbuot ko sa Ginoo kay ang role na ang Misayas ihana. Sila mo magpatay. Inani ha. Ayuhan ninyo sa putha, sakto na to. Ang role ni Kristo, karnero nga laki. Una ha, role ni Kristo, karnero. Nating karnero. Muna i-roll niya dito. Unsa may trabaho aning karnero sa unang panahon? Ang dugo ani maoy ikuha sa sala sa mga makasala, even mga saserdote o kadtong mga anak sa saserdote. Unya, kinsay isugo sa Ginoo pagpatay aning karnero? Ang Diyos. Ang mupatay sa karnero nga ihalad, basahon ninyo, ang Diyos mo'y, ang mga saserdote. Katong mga saserdote nga mudala sa halad sa karnero, sa pagpasaylo sa mga sala, sila itong magulgul, sila itong maglubag sa iyo. Unya ang duguan na ilang isaplig dito sa laran. Mao nga, ang role ni Kristo karnero man, ang mupatay ani unsa? Saserdote ang mupatay. Siya ang hindi mo kasabot. Ako nang gibuklan na. I think, wala nito masakti kung sa hinungdan na ng tanan. Nga mga ang nagpatay silang Kaipas, katong mga saserdotiha, nga naman, kay sila man itong mga saserdote, katong linya ato, mao man to ang mga saserdote nga maoy mapatay sa karnero na ang role aning karneroha halad sa pasaylo sa mga sala. Giilisa naman ni Jesus Kristo. Ang dugo naman niya maoy ibulit aning dugoa pusa ang mapatay anak saserdote ang mapatay. Muna ang napatay niya saserdote. Saserdote ba? Yes. Di ba? Ang mga punuan na saserdote, gimiting niya ang mga tao. Gimiting nila ang mga tao nga sa panahon nga si Poncio Pilato maghisgot na gani nga dunay buhian, ayaw din magsubok nga si Jesus inyong buhian. Pangayuan ninyo nga si Jesus ilansang sa cross. Ang buhian si Barabas. Mao nga, dili tamasuko kay role to sa saserdote. Tungod kay ang role ni Kristo karnero nga ang dugo niya ihalad sa pasaylo sa mga sala sa mga Diyos. O tungod kay ang mga karnero ang mapatay sa una sa karnero nga halad, saserdote man mo sa ang napatay ni Kristo, saserdote ayaw hinganli. Yun yung pasangili ng Roma. Roma ba may kadala sa halad?
Aron ba na? Sagdanan. Mga igsoon. Ngano nga ang nagpatay ni Kristo mga saserdote? Ngano? Kay si Kristo ang karnero, nating karnero. Na kaniadto kanang karnero ang dugo ana. Mao ang ihalad sa makasala nga saserdote o makasala nga tao unya ang magpatay sa saserdote. Mao nga si Jesus man na, si Kristo man ang mga saserdote mo patay niya aron matuman na kanang karnero ang maghalad kanang saserdote. Munang ginagsis ko sila kayo nahibalo ko sila nga mo ni si Hesus Kristo asa mo patay na mga saserdote munang gipatig ang ilang kasing-kasing mo bitaw nga kaning kalibutan drama sumala sa atong gibasa sa Isaiah 45:7. Siya gagama sa kahayag, siya gagama sa kanitnit, siya gagama matarong sa pwedahimo ng dota. Daw kita kasabutan na. Mao nga wala ma-restore ang kingdom of praise. Unsay gihimo? Gikuha o gibalhin sa usa ka nason. Muna kung pangutana ina ni dayon. Ang kingdom of praise kano sa anigwa? Kinsay founder sa una? Ang founder sa una mao ang Dios nga Amahan. Karon kinsay founder? Inyong pangulo Ginito Gabuli Yabo. Adili na ang Dios. Nganuman? Tanawa kinsay founder sa original? Ang Dios nga Amahan. Inyong founder Ginito Yabo. Asa ang inyong ang inyong kingdom of praise rehistrado na sa SEC. Sa SEC na niguwa. Mo man ay pilosopo gyud ani, mo man ay atake ana. Ay igsoon. Kaya ato ba paminaw mo. Muni ang ingos kasulatan ang may idulongog kinahanglan magpatalingo. Inani ang sulat. Wasa ni kay murag na ilangaw. Ayaw kulita. Sana. Niya tubag mga igsoon. Kung atong basahon sa Mateo 21:42-43, likon o tataw kayo ang gingon ni Kristo. Wala pa rin kamo makabasa sa kasulatan. Sa menas kasulatan, nga ang maong bato sa mga magtutukod sa likuay. Nahimong luwang bato sa pamangkang buhat kini sa Ginoo sa aton mga mata magpahibulong kayo po sa sultihan ko kamo. Nga ang gingharian sa Dios kisay mosopa nga di may gingharian sa Dios. Abi kay wala hingandi og kingdom of God, di may gingharian sa Dios. Piki itong gayon nga, ye shall be unto me a kingdom of praise. Piki ito. Dito Diyos. And a holy nation. These are the words that thou shalt speak into the children of Israel. Mo ipasangyaw. Ang gingharian sa Dios pagapuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasyon nga magapamunga sa mga bunga ninyo. Sa ato pa kana ang kingdom of praise wala na sa Israel. Wala na sa Israel. Asa gihatag sa usa ka nasyon nga magapamunga sa mga bunga ni. Unsay kunoy ilhanan sa nasyon na hatagan sa kingdom of praise? Mamunga sa mga bunga ni Kristo. Kaya nga naman, unsa na si Kristo kumuha sa kalibutan, unsa iyang posisyon? Labaw nga asa nabasa Hebrewhanon
9. Apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labaw sa saserdote, kaya nga kingdom of Christ, sa mga maayong butang nga nanagpangabot nga latas sa labi pang dako o labi pang himpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa ato ka dili iya sa yutan kong kabuhatan. Mga ingon ganitang kingdom of Christ, dili na sa yutan kong kabuhatan nga naman pagkuha nila sa Ehipto ningon ang Dios, ye shall be unto me a kingdom of Christ. Sa ito padili, binuhat sa yutan kong tao, binuhat yun sa Diyos. Mga managapanday ani, mako ang Diyos. Kunya, ningon ang Diyos, kanang diha sa kanhing panahon, Ecclesiastes 3:15. Kanang diha sa kanhing panahon, sa diha sa kanhing panahon, o kanang umaabot pa, diha na sa kanhing panahon, o ginapangita sa Diyos pag-usaha. Kadlong atin. Mga kung ang inyong pundok ito matuon ninyo nga mauna, atong tanawon kung mao ba na ang kaniadto. Kaya kung maunay kaniadto, munay pangitaon sa Diyos. Ha? Kana bang inyong pundok aron nga gidumala? Naa ba na kaniadto? Wala man. Unsa may nga kaniadto? Kingdom of Christ. Gingharian lang sa mga saserdote. Mao nga sumala sa Pinalaya Kapitulo 20 versikulo 6. Ye shall blessed and holy is he that hath part in the first resurrection. Unsat the second death hath no power, but they shall be praised of God and of Christ, and they reign with him 1,000 years. Kung saan ay ang muhari, kingdom of Christ. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa nakunang pagkabanaw. Sa mga tao inunini, ang ikaduhang kamatayon, walay gahong sa pagbuot kanila, inunua. Mahimo silang mga saserdote sa Diyos o ni Kristo. Magahari sila uban kaniya sulod sa usa ka libo. Mga ang buwa karon is kingdom of Christ. Nga naman, kanang diha sa kanhing panahon o kanang umalabot pa, diha na sa kanhing panahon o ginapangita sa Diyos pag-usap kadtong ning agi na. Kanang yung pundok ni ning agi? Ha? Kanang ang yung pundok karon ning agi ba na? Kay aron mo ingon pa nga mao na ipangitaon sa Dios. Kanang inyong pundok may igsoon, 80 century lang, samantalang ang pundok na ginamat sa Ginoo. BCE pa, before Christ era. Pagpanggula sa Ehipto sa ikatulong ka bulan, niabot sila sa kamingawan sa Sin, o sa ikatulong adlaw ninyo ng Diyos, ang ingon ng Diyos. Alam kanako, kamo mahimo nga usa ka katawhan. O alam kanako, kamo mahimo nga usa ka ginharian sa mga saserdote kung usa ka balaan nga nasa. That's why ang mission kung saon nga ang atong nasod mahimong balaan, magsugod sa balaan kung nasod. Dili kay magsugod sa ilan, tibon-tibon is kapitan tibon. No? Kung isa'y pundok, kadili yun, ang titulo, dili ginamagtao, sumalat din sa atong ibasa. Dili yun tanon. Diba? Sumalat sa atong ibasa sa Hebrew 1:11. Dili yun tanon, dili binuhat o yuta. Tawhanon nga naman. Di man kita gagamag titulo. Igo naman lang tabi dawat na eh. Kanya naman, kinahanglan mo nga iparestro sa sik. Naman tayo gobyerno. Kinahanglan man pailalog sa atas gobyerno, samtang ang gobyerno sa Diyos, wala pa makahari sa gobyerno sa tao. O niya, kinsa may gagamaan ng gobyerno sa tao? Ang Diyos po.
Muna gibutangan din siya incorporated. Ay di mo butang incorporated, di man dapat mo sa sin. Sige, sulayan niyo pares mo dito. Ayaw butangin incorporated, dawaton ba? Dili gidawaton. Mao nang kanang kingdom of praise mao na sa Ginoo, kanang incorporated maoy sa tao. Sabot. Kingdom of praise sa Ginoo, ang incorporated maoy sa tao, maoy sa gobyerno sa tao. Buti pa sa gobyerno sa Diyos, gobyerno sa tao, it comes together. Dili kay magubat sila. It comes together. Ay di pwede nga magparehistro ka to be legal nga wala incorporated. Muna ko tangang INC. Nya, di man gusto ka INC kita ganon to line meaning incomplete. Muna ko ipol incorporated. Wa kasi kahatag lain meaning. Sulay ko namin yung parehistro ay butangin incorporated. Dawaton ba sa set? Dili. Kay kung mo na, mawala kung sila ilabot. Mawala pa ilabot ang gobyerno sa tao. Sa titulo nimo. Namuta nga incorporated. Kaya ron, together, nagkaduyog ang sa Diyos o sa tao. Ang pangutana karon kung sa maning nasura, ay ihatag man sa usa ka nasod nga mamunga sa mga bunga niini sa ato pamahimong Christian country. Kung atong pangitao ni gikan sa pagpahuli ani, kaya kami may pahuli. Katong pagpanguli sa mga Israelitas sa Jerusalem, ang gipahuli atong is kingdom of praise. Nga naman, gobyerno ni sa Diyos nila. Mao gani nga atong panahon na naghinilakay sila. Ilang gibalik ang pista sa tinapay huli libadura nga mga pitukan lang. Purting pag katong mga halat ilang gihimo nga mautoy buluhaton sa mga sacerdote. Dili ba ang Daniel 9 nag-ampo si Daniel? Eh siya, amahan, Ginoo, sa langit o sa yuta. Nahibalo kami nga kani midangat kanamo tungod sa sala sa among mga ginikanan nga nakasala batok kanimo. Nakalapas batok sa imong kabalauran. Tulumanon og mga sugo. Unya kanang kabalauran ug tulumanon og mga sugo, tingnan mo prista. Muna way likod-likod. Ngasan yaw? Dili kay doktrina tag-ato ni. Aron imnon ta nga mao. Wako kami na tuko na sila. Pero ayuhon lang ninyo una-una. Kanang Ecclesiastes 1:9 o Ecclesiastes 3:15 ang gipangita sa Dios pag-usab kadtong ning-abi na. Kanang diha sa kanhing panahon o kanang umaabot pa diha na sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong ning-abi na. Kung basahon ko rin sa English. Okay. Sahon gani sa English. Ecclesiastes 3:15. Shout out. That which hath been is now, and that which is to be hath already been, and God required that which is past. Huh? That which has been is now, and that which is to be hath already been, and God required that which is past. Ipangita, required. Ipangita sa Diyos pag-usab
kadtong miagi na. In simple, kanang inyong pundok miagi ba na? Mo ba na kaniya to? O ato ni batihon eh, kapasar ka mo? Saan ba usawa yung mga tarungan? Kaya ang pangitaon kadtong miagi na, ang mamaok kaya kung maugma, na kay inyong kaniya to? Gingan lang ba na yung pundok ito, ninyo bang Diyos na, and ye shall be unto, salot yung titulo. Kung sa may mga pundok ninyo, kung sa may mga title ninyo, ye shall be unto. Sige, kamoy dugang. Iputang ninyo ng inyong titulo. Kay aron mo na ang kaniyang tuog, gipangita ay na sa Diyos ko sa. Dali mga tawala, ay nalang mo po mga tawagin mo yung mahimo niya, hingan lang din yung sulpot. Kamu may sulpot. Sa'yo pa yun, ang pagkasulputan ninyo. Dili kami ang sulpot. Niguwa mo sa century AD. Pero kami niguwa may 2019, pero wako kayo malo. Na ang among paggawa sa 2019, pagdawat na dito sa Pilipinas, ang among gidawat, BCE pa, paggawa pa nila sa Ehipto, dito na nidaan. Igo na lang ni gidawat ani sa Pilipinas. Nganong sa Pilipinas? Kay ang nasod na giingon ni Kristo, therefore say I unto you, the kingdom of praise, it says the kingdom of God. The kingdom of God and the kingdom of praise is the same. Shall be taken from you and given to a nation, bringing forth the fruits thereof. Alang-alang mo kaya mo dawat nga gihatagan. Ihatag ngadto sa usa ka nasod nga magapabunga sa mga bunga niya. Di, nabi yung dawat. Kunya ang mudawat, maunay maluwas. Sumala sa Marcos 10:15. Whoever shall not receive the kingdom of praise as a child, he cannot enter thereof. Ano sa ni gidawat? 2019. Ngunit pagbanhaw na po ni Abraham, kay kanang kingdom of praise, ang principal father si Abraham. Gusto lang anugunan kayo ninyo, mga isuhod. Sa isulti. However, bisan kinsa nga dili mudawat sa gingharian, sa Dios, ingon sa dinawatan sa kamay mata, dili siya makasulod dinhi. Kung sa'y katumba sa dili makasulod, dili maluwas. Mao nang gipangita sa Dios pag-usap kag tumiagi na, sumay ngagi, kingdom of praise. Kay wala ni dawata sa mga Hudyo. Wala ni dawata sa mga saserdote. Wa gani mo kabantay. Ngano si Caiaphas man nangasuko sila ni Kristo? Ngano mga saserdote kapatay ni Kristo Jesus? Ngano? Kay si Kristo Jesus mao kadtong nating karnero nga kaniadto ang dugo ani mao ipasaylo sa makasala nga ang mag-ihaw ani magsablig sa dugo mga saserdote ang magsablig sa dugo sa karnero dito sa halaman o ang magsunog kanila sa halaman saserdote. Tungod kini kay ang role ni Kristo Jesus siya man ang nating karnero ang mapatay ng mga saserdote. Unay galong na spiritual duwati kung makahibalo kung sa tinuod. Sige lang tagkaon mo, tinapay ko no. Mayo, nauni ang logo ni. Pagkalawas ni Kristo na. Iwat-uwat niyo ng mga tao. Kan ninyo ni Dong, kay mo ni dugo ni lawas ni Jesus. Anto na lang ang uban hinoon, gidaman-daman lang hinoon, bitag Domingo na po. Ako na po taglawas ni Jesus ani. Mga igsoon.
ang tinuod ani mo igsoon na ay pagtipak-tipak sa tinapay. Dugay pa kayo 2050. Kay dramahon man yung kilibutan na may ritual na. Di man kay pataka-taka ritual nga dili iya sa Ginoong ritual. Drama ng kalibutan mo, kung tao, kung nakasagot na mo. Kung gusto mong makasagot sa kalibutan, tanaw mo o movie o teleserye. Ang tanan na makita ninyo sa teleserye, ayaw kalimot na naidirektor ng una. Bisan pag-unsa kadautan ka ng tao na nakita dito sa sulod sa pelikula yung tanaw, ayaw kalimot na naidirektor na parila ang kalibutan. Ang kalibutan, ang tanang pagkitabo sa kalibutan na idirektor. Sabot? Mga ang Katoliko Romano sinuko sa Ginoo. Si Martin Luther sinuko. Presbyterian, Lutheran Church, kanang Anglican Church, Methodist Church, Baptist Church, SDA. Mga sinuko na sila sa Ginoo. Ipadala na sa Ginoo kay araw-tata na sila. Nga diha ang mga tao mahinlo. Kung ang Katoliko Romano, wala sila naghigpit. Pero wala kung nagsugo ang pagbuhat ng dautan. Wala maghigpit ang mga pare na to. Pero nangagisi na ng hapit ng simot ng nagtinambal. Mga sambingay pating dagana sa Ebanghelyo, aron ang mga tao maundang taipok. No? Ay, naangali, wali ni Pater na sa Cebu nga. Hapit ko na siya nabangga, kay pagtanaw niya sa angkas. Nagkabiyag kaya ba niya, may rabang pupunog ito mo ba, marami rabang puti. Kaya bang saya, kayo po kayo, yung gaang ka sa dako kayo motor. Ni, overtake niya, pag overtake niya na siya ka-drive, wala na siya kapagpay, hindi naman tulo siya dito. Pagkatubag niya, na naman ang tao sa iluyo, ang motor. Kaya wala siya kapagpay, yung traffic light na siya. Pare, tigas mo yan ha. Lokoy kaning pareha, buutan na ng mga pare ko. Ay di po na sila buutan, di na maganto sa kwarto puyo. Ang ilang kaalam na ihatag sa Ginoo, isupod na, dapat ito. Hindi na exist. Diya na yun. Kay role lagi, role ba? Kung muna yung role, diya lagi ka, pananglitan, ang usa ka tao, direktor, nagama sa pelikula. Ang role niya mong ihatag hilak, ang imong buhaton hilak yun. Dili, pag ingos direktor na, ready, camera, action. Pag basas role na, na ikaw magdanilas role na hilak, hilak ito. Pero kung katawa ka, kung sa may buhatong direktor, masako nila. Masoko, ay makuba itong yung pelikula. Imbis pahila, kung ka mong katawa ka, o sa may buhatong direktor, papahawaon ka. Alisdan kaglaing tao ng mutuman sa iyang papel. Pariga ka na ang kalibutan. Igo ratang gatuman sa sugo sa Ginoo dinhi na. Muna bisan si Kibuloy, di pa pwede manamay na. Sige mo na dili na pwede. Kay daghan kay mga tao, mga dautan kay mga tao binuhatan na bako ni Kibuloy. Wala kayo siya no? Mga born again. Daghan kay mga tao nga testify. Nasawa pa sila nakasulod sa pagka-born again, yung ani sila ka daotang tao. Magsulod nila sa born again, nabago sila. Di ato na sila matamay. Kunya, kita po di putan nila dapat kamayon. Kaya na sila role, nakutay role. Kung ang atong role, mas bukan sa ilang role. Munang, igor kang midawat sa gingharian sa mga saserdote nga ihatag sa usa ka nasod nga magapamuga sa mga pumali. Niadtong tuig negatibo 457 BC. Mao na ang pag-restore sa Kingdom of Christ dito sa Jerusalem. Nga ang saserdote ani si Joshua, si Esdras ug si Nehemias. Ang gobernador mo si Zorobabel. Na-restore ni dito
pagka-restore ani kitagaan lang kung 49 katuig. Kay ang buhat sa pagpahibulig iyan ni Jesus. Ano yung din nga kan umano buhat kasimana tukuron din mag-usap uban ang dalan ang puta bisan sa masamot ng panahon. Wa ni matungkol. Unang gibalhin unya dili ang sukaranan sa pagpangita. Kung imong tan-awon pagwa ni Kristo sa 5 millennium 2,000 years na lang. Sa sukod na 7,000 years. Kaya ang kalibutan, dunay 7,000 katuig lang ang gidugayon na sukodan sa Ginoo. Then after that, another 7,000 years. Lagi na pong istorya ito. No, nga ang unang 7,000 years o unang semana, lain ang istorya about creation. Unang adlaw, pagbuhat sa kahayag. Ikalawang adlaw, pagbuhat sa langit. Ikatulong adlaw, pagbuhat sa yuta. Kung nananong ang Diyos sa tanang matang, sa talamnon ng kahoy. Sa ikapat, bulang adlaw bituon. Sa ikalima, mga isda, langgam, mga langgam. Sa ikaulong tao, sa ikapito, ni pahulay. Then, another 7,000 years. Lain ang istorya ito. Mga, gintan na ni buhat din si Kristo sa ika-5th millennium, 26 AD. Kusa ang imong basihanan duha na lang katuig. Duha ka libo katuig. Muna ginos Ginoo sa Osea 6:2, duha ka adlaw. One day is equal 1,000 years. Kung ang imo nang isabra sa 2,000 years. Sanaman ninyo ha? 10 minus 7, 3. 9 minus 5, 4. 9 minus 4, 5. Bring down 1. Ang maudili is 1543. Ihatag sa usa ka nasod nga mahimong Kristiyano. Ining tuiga, ang nasod nga nahimong Kristiyano dinhi sa silangan mao ang Pilipinas. Sa 1543. 1565, niabot si Roy Lopez, si Miguel Lopez de Legazpi sa 1565. Ilan tuloy dapat siya niabot? Roy Lopez de Villalobos. Pagka Mayo 18, ining tuiga, ang atong nasod ihinganlan sa ngalan ng Pilipinas. Pagka 1565, niabot si Miguel Lopez de Legazpi o ang anak ni umabot ng mga si Tupas pagka 1568, March 21, midawat pagka-Kristo. Mga dito ni sumpay na ang atong nasod na munga sa mga bunga ni Kristo. Aron matukod din pagbalik ang kingdom of praise. Mao ka na on may tinuod na way lipat-lipat ba nasanyaw sa wala na mao ato din mahon kaya ron kita na kung ano mga tao unang sa Israel man kani sa Israel kani sa Pilipinas. Sa Israel, Kingdom of Praise. Sa Pilipinas, Kingdom of Praise. Ano sa Israel may buha? Sa bulan sa Abib. Dito ni buha. Sa tuig 487. Pag-abot sa bulan sa Siban, sa ikatulo ka adlaw, sa 3 sa maura ng tuig, dito nisulti ang Diyos ng Moises. Kung kamo magapatalingkog sa kong tingog, magtuman sa akong mga tulumanon sa pagbantay sa mga subo diya kanila, nan kamo mahimo akong
galingong katawhan kaya tibuok nga yuta ako man. Kung alang anako ako mahimong usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balahan nga nasod. Kini mao ang mga ulo na igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Sato pa ang ipasangyaw kingdom of Christ. Unya nawala kay dahibalo naman ang Ginoo nga mawala ni kay ang role ni Hesus Kristo dito ihalad man to di man to makahari kay halad man unang nagpasidaan siya kanang diha sa kanhing panahon ug kana nga malabot ka diha na sa kanhing panahon unsa may diha sa kanhing panahon unsay malabot nganong kingdom of Christ kay pangitaon pag-usab kadtong inabi munang niya sa nasod ng Pilipinas o rehistrado ka sa Securities and Exchange Commission. Nganong kailangan ni parehistro? Kay maunay role din sa sulat. Kung sa role niya, ipadawat ang kingdom of Christ. Yung alang-alang ang dawat na dinitaw. Tao niya, unang kinanglan ko kangan sa incorporated dito sa sin aron inhanan nga nadawa kay mga o kaluoy sa Ginoo. Kini yung ubos nga igsuon. Sa bunsaron ubos na gyud kay nubukan. Labas sa piluha ka piki. So dito sa level master nga ihatag sa isang tao kaya oh na ihatag ni bisan kinsang tao na iyan ihingkuyon na. Kay kung yung ganikat ang namaw kanyanto kingdom of Christ yun. Mao to yung kingdom of God. Di man na malami sa to. Kay kanang mga tawhan ang ihinatlan. Mao man ay mga agian sa tingog sa Ginoo bisan kani ang ilang hari, priest, saserdote man ang magtihog. Sama ni Saul, kinsay kadihog. Si Samuel, o sa si Samuel. Saserdote, si David, kinsay kadihog. Si Samuel, ang sama si Samuel, saserdote. Si Salomon, kinsay kadihog, saserdote. Si Sadok, may kadihog ni Salomon. Nga kingdom of Christ. Kung maglantugi sila, itong pangitao ng ilang titulo sa una, kung naa pa na. Ha? Atong pangitao, gamit ang Biblia. Kaya ang mahukman sa Biblia na dili tinuod, wala man ang may sulat. Kita wala na dito. Gipangita sa Diyos pag-usap ng tuminagi. Kaluyan sa Ginoo, ipakita kay Diyos Ginoo na si Abraham nasunog sa kalayo. Ang iyang katunga sa lawas nahimo ng abo. Ang iyang bukog nahimong uling. Kunya ang lugha ni Abraham gasiga sa kalayo. Diha gasiga ulbo ni kalayo kusog ni kalayo na. Ang wala kana sa kalayo ang likod ni Abraham, ang mga bukton ang naon. Kaluoy sa Ginoo, pagsinggit nako ang singgit man ko. Pagsinggit nako ana sa una na kong singgit. Napalong ang kalayo diha sa lawas ni Abraham. Kunya ang abo nga unod nga nahimo ng abo tapos og palit dito sa uli na bukog ug nahimong pormang tao sa Abraham. Pero patay gihapon sa Abraham. Isinggit ko sa ikaduhan akong singgit. Sa ikaduhan akong singgit, mura gihapon akong singgit. Kung dili na isulti kay bugal-bugalan na sa mo. Ato isulti na, bugal-bugalan na sa mo. Ako wala akong mahadlok kaning magbugal-bugal kay witness na sila. Sulay ko lang. Ako dili ko mahadlok sa tao na mutamay, muyatak na ko. Kay nagtuo ko nga dunay uklanan ng tanan. Ako nituo din ko yun, na kanang inyong pagbugal-bugal na ko, na uklanan na. Paminan ninyo, binaagin na uklanan. Pasalamat pag ganit ko aning mga kabugal-bugal. Ganuhan, kay sila man ang unang makakita
Sila man ang unang makakita paglampos ani. Unang sa ikaduhan kung sige nibuka ang mata ni Abraham. Sa muliho, ang iyang mata na pitok na ang mata na ilang taon. Buhi na siya sa ikaduha. Ikatulo na kung sinunod ni bangon sa Abraham. Una, karon sa Abraham napakatindog kay wala pa si Kura. Unaan na ito karon si Agar pa. Buhi na si Abraham kay na may si Sarah na Agar. Bangon ni Abraham na kami gagapos. Hindi na ulo ni Abraham diri ang iyang naon ni sa punto hindi bantay na ang puting ni bayan niya. Ang ako kung naon tungkol sa tuong abaga ni Abraham. Nalipay may both side lang. Pareho yung nalipay tungkol sa milagro sa mga kasanamo. Nalipay siya kay milagrohan ko nga nabuhi siya. Nalipay ko sa milagro nga nabuhi siya. Muna, parehang gibatik. Ukang nga mo anak, kita na ko nga, ka di pader ng gaya. Muna, may balo ko nga, si Abraham ka di pader. Pero di kinaslam to. Pero saan ka ba? Umabot mo gining panahon na ani. Nga si Abraham di ay ang lawas sa God di pader. Ang amahan ko nga universal God, kanang creator, amahan sa kanang mga tao. Ang iyang pagkaamahan, ihatag dito ni Abraham. Ingon siya, himukon ko ikaw, dili nakapaganganlan nga Abraham, kung dili Abraham, kay dihimo ko ikaw ang amahan sa daghang mga naso. Nga kay, alang-alang ang Diyos, duha na amahan. Piningon ang Diyos nga, amahan ka ko. Tanawa ko ninyo ng Israelitas, di ba ningon ang Diyos dito ni Isaias, tumanaw kamo kang Abraham na inyong amahan ug kang Sarah nga nanganak kanina. Sa Hosea 24:3, gidala ko ang inyong amahan nga si Abraham. Sa inang kana, kung atong ayuhon pagtanaw ang Diyos amahan ko na, anong ninyo na siya na inyong amahan? O kasi nga, gidala ko inyong amahan nga si Abraham nga ako inyong amahan. Tungod kay ang pagkaamahan sa amahan, tuan ni Abraham. Kay si Abraham ang templo sa dili makita nga amahan. Sulod ka ng Espiritu dito sa lawas ni Abraham. Para kaning Diyos mahimong amahan dito sa lawas ni Abraham. Yan na. May tinuro. No? Sunod. Ang kinabuhing dayon. Niabot na tayo dito sa kinabuhing dayon. Yan yan. Asa ang kinabuhing dayon? Ang kinabuhing dayon, pisikal. Kaning lawas nato muni mudawat kung kinabuhing dayon. Dili kung tuas binteriyo. Kay ang tuyo ni Jesucristo kung siya nakahari pa sa Israel, ang mga tao di ito mga matay. Muna miingon siya dito ni Marta, ako mao ang pagkabanaw ang kinabuhi. Kay si Lazaro yang buyon, ingon po si Maria nga, si Marta nga, o Ginoo. Naibalo ko nga, mabanaw sa kanyang adlaw sa ako ang pagkabanaw ng kinabuhi. Kay wala na kong ulahing adlaw ni Lazaro. Ako ang mabuhi. Kaya kung si Jesucristo nakahari pa dito sa ginharian sa mga saserdote nga mapatugtang dabi na panahon, mapala ang mga sala sa mga Israelitas. Kaya si Jesucristo ang maghihigpit sa kabalauran tulungan ng mga sugo nga tungod sa paglapas sa mga Hudyo. Niabot nila ang kapungon sa Diyos nga nahimong hampak nila. Pero wag man makahari, munang mubalik, pagbalik ana, kanang sudlat ana, tuwa ang akong kalwasan. Tuwa dito ang akong eternal life.
sulod na lang mahal hari. Si mahal hari, gasang niya og everlasting life. Karon kay nawala man siya, di ba dahil tinuot na everlasting life. Mayroon na ita nga, nawala man siya sa kalibutan, nahanaw man siya. Siya rin nahanaw. Yung mga tao niya wala man. No nga, pag-abot sa panahon, kanang mga sakop ni mahal hari nga magbinuutan, aluwas kina sila. Kay makabaton ginagkinabuhi nga walay katapusan. Kanang nga sakop ni mahal hari sa kingdom of God nga maabtan sa time sa Ginoo nga sila buutan ng bako, naadyo everlasting life. Tinuod na yun ang Ginoo ni mahal hari nga naadyo everlasting life. Sa mas PBM ang PBM sa una, sa may sangyaw nila, everlasting life physical. Pagkamatay ni Ruben Iglio, nakawa ang mga tao. Kaya lang na ako natin na tinuod ang sangyaw ni Ruben Iglio na na-everlasting life. Si Ruben Iglio rabay namatay. Ang mga sakop o kanahurot. Bide, wala na na itong everlasting life. Naman itong mga tao, buhin itong mga tao. Pag-abot sa proper time na ni Kristo, kanang mga tao na nagbinutan na makabatunan sa kinabuhi na walay katapusan. Tinuod ang gisulti silang Pangulo na ang luwas ng pisikal. Wa man naluwas siya ng pisikal, pero natuman ang iyang giingon na kaluwasan pisikal. Una yun na, dili ko sabto na, kinahanap ng Pangulo, di na tinuod. Inaamon na mata, di nga, pwede rin na tinuod. Sa iyo na. Una akong nanalisa. Di man naon, nahurot o kamatay ng tanang mga tao. Wa man, naamay mo baro ka na, nga makabaton yun sa everlasting life. Tinuod yun. Ang sangyaw sa atong magtutudlo na ang kaluwasan, pisikal. Wa man siya napit sa pisikal, pero tinuod dito nga ang kaluwasan pisikal. Dili man niya, adto ba siya anak, adto ba sa mga tao niya, nga nagbinutan, nga naabtan sa panahon sa iyo. Dili kay wala to dito. Walang dili kinahanglan ang tao nga magpanimbalhin ng pundok. Kung ikaw katoliko ka, mabalhin ka sa Batista, ikaw sa Batista, maadto ka sa Biblia. Dili na mo. Kaya ang balikan sa Ginoo, dili titulo. Pagbalik sa Ginoo, dili mo ng Ginoo nga, oy, kung sa imong grupo, nag-apilan, muni grupo, oy, wala labot na. Di na mao yung hisulat. Dili na mao mga hisulat. Kaya bisan pagka nangalan sa inyong simbahan, hisulat is Biblia, imong kasing-kasing wala. Luwasan di ka, di kayo imong grupo, ngalan sa imong grupo, nasulat sa Biblia. Ha? Ang ngalan sa inyong simbahan na isulat sa Biblia, ang kasing-kasing sa mga nanimbahay, o wala na isulat sa Biblia, luwasan dito. Tama na? Kung sa'yo luwasan sa Ginoo, titulo, kanang inyong simbahan, o kanang mga taong nanimba, na nagbinutan, nagtuman sa kabukuton sa Diyos. Manang sayot na inyong konsepta na ilang simbahan na maging tinungkol ni Kristo. Pero ng tao mo, hanto pinitong simbahan. Kung binugbo ka o hukus-hukus na sa iyaw mo na hukom na mo niya. Ay bisan pa ng titulo ang inyong sikta o na isulat ka sa kasulatan, ang mga tao, ang kasing-kasing sa mga tao, ang binuhatan sa mga tao, wala may sulat, di inalusan. Muna, ang basihan ni Kristo sa kaluwasan, ang atong buhing binuhatan na matao, dili ang titulo sa inyong mundo. Kung asa mo na ito. Nagdako kayo, abigit, nisulat Iglesia ni Cristo, letra por letra, handok tayo dito kayo mo tinood. Kanya, kung ikaw kasimba, di ka tinood. Luwasan ka dito. Ha? Mabasa Iglesia ni Cristo. Oo na. Oo, na akong titulo, Iglesia ni Cristo. Tinood mi. Oo, ang inyong titulo, tinood. Ang nanimba, tinood ka. Nasukod man sumala sa pinadya. Ipasukod man ng templo o ang nagsimba ni ini.
Kaya kung ang kasing-kasing ang nanimbahay, demonyo, maluwas na. Abi kay insakto niyang titulo. Pagkadakong sayot ang inyong sanyaw. Mga igsoon, ang labing tinuod, di na pinahanglan ang tao magbahimbal ng sikta. Kung asa ka karon na bilong na sikta, kung Katoliko Romano ka, pagbuhat niya sa hingpit na pagkamatarong, hingpitan yung kasing-kasing. Ligpuna, tanawa, mawala kay tao na sakitan. Ay maluwas ka niya. Kung ikaw Sabadista ka, Baptist ka, kung aging ka, Protestante ka, dili ang titulo ang inyong balikan sa Ginoo. Dili title sa inyong simbahan, dili title sa inyong grupo. Kung ang Ginoo muhari na ang iyang harian ang mga tao na nagbuhat sa kapalakuran ng tulumanon. Dili ng titulo nila. Bisan ka na yung mga tao na ako, kanaanak ko, wala akong pasaling na kaniluwas na. Bisan pa to, o kingdom of Christ eh. Binuhat ni Ginoo, pero ang kasing-kasing nila, o binuhat sa Ginoo, maluwas din na sila. Ha? Binuhat sa Ginoo ang kingdom of Christ, yes. Pero ang tao, dili binuhat sa Ginoo, ang iyang kasing-kasing, wala mauyon sa bubuton sa Ginoo, maluwas din ay dili. Bisan pa dili ka kingdom of Christ, pero ang imong kasing-kasing kingdom of Christ, binuhat sa Ginoo, luwas ka. Nang ngunit na nga kinahanglan mag-ipon-ipon mo. Na kinahanglan mag-ipon-ipon mo kaya kami rin mabahina sa mong kwarta. Ang namatay na hilon, pero wala din. Ha? Ano yun, anak? Kung sa inyong sangyaw karon, kung sa inyong pundo karon, buhatan ninyo ang bilukod na matao. Kaya karon mo maluwas. Kaya ang basihan sa Ginoo nga kita luwason, ang atong matarong nga binuhatan. Dili nang titulo sa inyong simbahan, dili inyong simbahan. May pasigan ka nga, kaning among simbahan, mo ni tinupod ni Kristo. Si Kristo gagtukod aning among simbahan. O yan kasing-kasing sa mga tao, hindi na tinupod ni Kristo. Maluwas na. Ha? Kung ang simbahan ninyo ginama ni Kristo, si Kristo ang nagama sa inyong simbahan, luwason dahan ang mga tao diha kung ang kasing-kasing nga nadili ni Kristo. Ano ba? Ano yung una-una? Bisan pa kang ang simbahan, dili tinupod ni Kristo, pero ang mga nanimba ang kasing-kasing binuhat ni Kristo. Maluwas na siya. Dili kay katuragon inyong giingon nga tinupod ni Kristo kasimbahan ang nagsimba kay maluwas bisan na utang kasing-kasing. Wrong mo na. Leviticus 25:18. Oh. Busa pagabuhaton ninyo ang akong kamalauran, o bantayan ninyo ang akong mga tulumanon, o buhaton ninyo sila, o magapuyo kamo sa yuta nga gawas sa kadautan. Levitico, kung basahon sa Levitico 25:18. Una siya, dili kay title. Abi kay inyong simbahan, tinupod sa Ginoo mga kaha. Inyo yung ipanghambog nga kamuray maluwas. Unya di ay, ang iyong kasing-kasing, di na tinupod sa Ginoo. Pagkadakong sayo ng iyong pagtulungan, na. Kung ang imong igsuon, Levitico 25:18. Busa pagabuhaton ninyo ang akong kamalauran, o bantayan ninyo ang akong mga tulumanon, o buhaton ninyo sila, o magapuyo kamo sa yuta nga gawas sa kadautan. Kani mo yung tumanon. Unay batayan sa atong kaluwasan. Magpuyo ta sa kalibutan nga gawas kita sa kadautan. Dili kay ipanghambog ang atong simbahan kay binuhat sa Ginoo, pero ang manimbahay mga dautan ingnon gyud nga maluwas. Halat ito yung anak. Hadlo, wala tinuod na. Unay hugos-hugos sa sangyaw. Hadlo kog mawat-an og halat. Ko di ko yung ana, walay manimba na ko, dumurong negosyo.
O tukod o burgiran. Wa may samot. Total, ang ako din mo na hunaon, usara, sinunod. Ng kaluwasan, wala ikahatag sa laing tao. Dito ninuwi sa iyang mga anak o sa ilang mga asawa. Midaghan magpalit ang mga tao sa kaluwasan. Naiusahin mo na anak ko, pero tungod kay giingon sa tanang tuo kani, sa tanang dawat kani, siya naghahatag o katungo sa pagkahimong anak sa Diyos. So, isang pagit ka pamilya nito pero nituo ka, mahimo kang anak sa Diyos. Kining puntuha sa kasulatan, o ano magpili kung unsay teksto, unsay relihiyon nimo. Diha sa pag-ingon nga sa tanang mutuo kang Kristo, sa tanang mudawat kang Kristo, siya naghahatag o katungo sa pagkahimong anak sa Diyos. Why tituluhay na, why simbahan na. Dili kay simbahan pag ninyo ang pasulapi na ginama ni Kristo, connection mo sa mga apostoles. Bisan pag tinuod na connection mo sa mga apostoles, ang nanimba di na connection kay mga buangon, mga balbahoto, maluwas ka dito. Ha? Luwason ka dito. Ito may tabo nga luwason, kaya di na ito mo ituyo sa paghari ni Kristo nga luwason ng mga data. Nga ang atong itambag karon tulo sa mga tao atong mga tambag ni Kristo igugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios labaw sa tanan tibuok kasing-kasing sa tibuok kalag sa tibuok sa labutan kaning pagduha di natatamo ani manakit sa laing tao di natatamo mo tamay sa laing tao di natatamo mo dagmal sa laing tao kung kana ni atong pahariyon sa mga kasing-kasing diya ka maluwas. Di ka mag-isot o sa ipundok sa isita. Nana, no? Mga iksoon, mayong gabi kanimong tanan, alas 10 na sa gabi. O, mayong gabi.